Welcome mga kabaka ug mga kakanding. Nako diri sa bag-o na to nga gi-develop nga Napier grass plantation. Plantation ba ni dili pa ni plantation ay plant unya. Nay sumpay nga station di plantation. Experimental site. Una na kong gitanom nga ng mga dragon fruit ba. Unya kay kahuna-huna man ko og maximize sa kaning yuta kay sayang man kayong kaning tunga. So gitamnan na kog Napier grass in preparation para sa pag-abot sa atong baka. Na ata existing nga kanding pila ka buok unya. Pakandaman na to pag-abot og sa baka gikan sa National Dairy Authority muna nga in between sa dragon fruit. Ang tanon ko og Napier grass napper. Pero ikat na ni siya karong sunod semana. So more or less mga 60 days ang pagpatubo na to. And then permero pa ni siya. Inig kapuok ani niya pag harvest ani niya mas mubaga pa ni siya, and then this will last up to 5 years. Mala pa sa mga eksperto. Ayan. Dili pa ni siya permanent grass ning elephant grass o Napier grass. Pwede na siyang sipsipon, pwede siyang lampason. The best ni siya nga ipakaon sa baka. Kuyog po sa uban klase nga mga legumes nga taas og crude protein. So by phase man ang atong pagtanom diri sa New Cebu, sakop sa barangay boundary sa Nuclearin ug sa barangay Rizal, no? Padaghan na to atong Napier grass as advised by the National Dairy Authority. Ang mga area nga gitamnan nato og dragon fruit gamay ra man ni nga puno. Ano nga atong gi padaghan ng Napier grass niya magsugod na ta og harvest. Puhon magdot gyud. Ayan, puno na ni siya og Napier grass diri. Inig sunod ani nga harvest sa Napier grass mas mubaga na nya, daugo na ni siyang mga sagbot. Kana siya Napier na diha o Napier grass. Muna yung mga kabaka o mga kakanding nga atong project din kabahin sa atong pagpananom og Napier grass o Napier grass para ipakaon sa ato ang ruminant nga baka o kanding. Naay isa ka area dito katunga nga ato siyang tudlingan anytime next week para matanom na nato pod ang sunod nga batch sa mga Napier grass. Until sa sunod nga video sa pagpananom nato og mga pagkaon sa baka o kanding, una moabot ang daghan kanila. Hinumduman nato nga kinahanglang mananom usa og pagkaon kay basin pag-abot sa panahon ang baka o kanding ang mahimo natong pagkaon kung wala sila'y igong sagbot nga kaonon. Magandang buhay!